The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked. They are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Job 1:21 says, "Naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days." One life for Christ is all I have. One life for Him so dear. One life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. He who has my word, let him speak my word faithfully. The worlds were framed by the word of God. The Lord on high is mightier than the mighty waves of the sea. Isaiah 55:8 and 9. The heavens, or my thoughts are not your thoughts, my ways are not your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon pulong sa Dios ning adlaw, atong andamon tong tagsa-tagsa ka kaugalingon. Dili kita sabot, magakaton sa pulong sa Dios kung walay pagpuno kanato sa Espiritu Santo. We have to be filled by God the Holy Spirit by utilizing the principle of 1 John 1:9, which we otherwise call recovery technique. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Wala lang kanimo higala, wala pa'y kaluwasan. Ang isyong imong giatubang, dili ang pagkumpisal, kundi ang paggamit sa imong kaugalingong kaubuton, paghimong desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo nga imong manuluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom, magandam ta sa itong kaugalingon. Let us pray. Magampo ta, bala na mo nga Dios, unas tanan salamat sa imong pagdala kanamo, pag-usab din ining dapita, aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat o Dios sa imong
provision o sa imong protection o sa imong paglugway sa imong kinabuhi hangtod ni gayon na gumikan kay ang imong plano nagalihok pa man sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Salamat o Dios sa imong gugma, imong kaluoy, imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. O labaw sa tanan sa among pagpadayon sa pagsibog sa unahan sa among Kristohanong kinabuhi, pinaagi sa pagpadayon sa pagpakaon sa among kalag nga kami magatubo ang nakabot namo ang among common goal ingon nga mga anak nimo, which is spiritual maturity, ang espirituhanong paghamtong aron kami makakabot sa katakos sa pagkinabuhi o sa paghimaya kanimo. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among manluluwas. Amen. Maayong adlaw kaning tanan mga higala niya na sa kita sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ug aniya gyapon kita magadupot din atong tun-anan nga the Doctrine of Sin, ang doktrina sa sala, pagtulunan kini bahin sa gitawag sa the biblical study, which is hamartiology. Hamartiology gikan kana sa original nga Griego nga pulong nga hamartia nga nagkahulugan og sala. So padayon kita ato namang gi bat-bat kanimo sa magkadaghan nga ang sala mao ang pagsupak sa Dios, pagsupak sa iyang kinaiya is contrary to the character of God o acting independently of God and God's provisions. Kaya kitang tanan mga makasasala man kumikan sa nahitabo sa una ginikanan dito sa Hardin sa Eden, pagsupil nila mao nga kita na panunod nato ang ilang original nga sala. Kay Roma 3:23 nagaingon, all have sinned and come short of the glory of God. Ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Og sa tunang ginaingon ang prinsipyo mao nga ang sala o pagpakasala mao kana ang disobedience, supil, pagsupak kay kana mao man ang coming short of the glory of God. So sa diha nga kita mo supak batok sa Dios, we disobey God, that is sin. So mao kanang atong timan-an katong prinsipyo, what the righteousness of God demands, the justice of God executes. Prinsipyo gihapon kana. So atong ibadayon kini atong tuon nini nga by this time sa ato nang gidugayon sa pagtuon og doktrina, taw-taw naman kita gikinahanglan nga atong timan-an na kadtong mga nangagi nga mga gitun-an nato that we should learn by heart pagkakaron kadtong mga napulo ka mga suliran sa mga napulo ka mga kasulbaran sa mga suliran nga gisangkap sa Dios kanatong mga magtotoo, the 10 problem solving devices. Kay kini mao man kini ang kasangkapan o hinagiban nga gihatag sa Dios kanato nga mga magtotoo alang sa atong pag-asdang unya sa daghang mga suliran sa kinabuhi. You see? So kini grasya nga gi-provide sa Dios kanato. See? So we should learn by heart the 10 problem solving devices nga gisangkap sa Dios kanato tungod kay nagsangkap ang Dios kanato ni ini for our use in handling problems in life. See? So, usa lang kini sa mga grace provisions nga gihatag sa Dios kanato mga
anak niya. Kay kining 10 problem-solving devices are for our own benefit. Nothing more, nothing less. You see? Kay ang usa ka magtutuo, sumala sa ito nagitunan, whose trend of his old nature is concentrating on others and self, nara siya pamantay sa uban, o sa iyang kaugalingon, kining maong magtutuo, miserable. And he is a confused person. So, samtang ang usa ka magtutuo nga nagadupot sa pagpunting, who concentrates sa kamaturan, Bible doctrine, the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. Kini siya nga maong magtutuo, organisado, he is organized, o pinahaluna gyud, orderly siya nga pagkatao. He is rational and he is logical person. So you know what I mean. So remember nga ang kinabuhi is full of problems. Okay? Thus, we need God's 10 problem-solving devices. Dili ang mga tawahanong mga problem-solving devices. Kaya kining mga tawahanon nga mga problem-solving devices will always fail. Will always fail. Ang iyahara sa Dios ang dili gyud masipyat, dili gyud mapakyas. And you know what? We have no right to deal with the sins, by the way. O naghisgot ka sa sala, kay naman yun, manggawas ng mga sala, kung na kay mga suliran lagi, kay uwa kay magamit. You see, kung uwa kay magamit sa pag-asdang na ng mga suliran, then magsige na kag bagulbol, magsige na kag kanang complain, reklamo, nga ano man nagihimo man ni sa Dios, gitugot man niya. You see, you're blaming God kay wa man kay magamit. So di ka makaasdang, casualty ka, kanunay yung kang pildi, and that is a surefire to become a casualty in the angelic conflict. Yan ang away nga espirituhan nun. So we have no right to deal with the sins of others. Wa gyud tay katungod nga atong tandugon katong mga sala sa ubang mga tao. Tungod kay ang Dios nasayod naman sa tanang mga He knows all the facts better than we do. Basta? O remember nga ang Dios hingpit nga hustisya. He knows best how to deal other believers. Labaw pa siya nahibaw. Wa tay mahimo. Kaya ang atong mga tawanong solusyon, unsa, dili man solusyon. Noon bang sa prinsipyo nga atong tuki bahin ini? Human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Naman ay prinsipyong atong gibarugan. O we have to observe the principle of privacy of the priesthood na ay kaugalingong unsa, privacy. You see, atong tahuron ang privacy of the priesthood sa atong isig ka magtotoo. Kay hinumdumin nga one of the rules of the Royal Family Honor Code, hinumdumin ka pag-review na pud ni unsa may usa sa mga balaod o mga lagda sa Royal Family Honor Code: live and let live. Sabot pasabot. Pag kinabuhi, og tuguti ang uban, sa pagkinabuhi silang kinabuhi. Mo ka na ibutol sabot yun. Og nabitaw na sa Mateo 7:1, unsa may gisulti diha. Ayaw paghukom, aron ikaw dili mahukman. Do not judge, so you be not judged. O na versikulo 1. O ang 2, versikulo 2, nagyon, for in the way you judge others, you will be judged. And with the measure you use, it will be measured to you. Verse 3, why do you look at the speck
of sawdust in your brother's eye, and pay no attention to the plank in your own eye. Kini sawdust ng puling ba sa imong mata. Ay prinsipyo nagpahipi niini. Therefore, sa 1 Corinto 4:5, judge nothing before the appointed time. Wait till the Lord comes. He will bring to light what is hidden in darkness and will expose the motives of men's hearts. At that time, each will receive his praise from God. Na, ato maning gihisgutan po last time nga inumdumi nga ang ganghaan sa Supreme Court of Heaven bukas kini 24 hours, 7 days a week, 365 days a year, and it never closes. Dili ni magsira. It's always open. So, sa diha nga ikaw mubuhat og sala sa paghukom, the sin of judging, what do you do then? Unsa may angay natong buhaton? Rebound and keep moving. Ato na lang gilaktod niya na, although there are four agenda. Upat ka agenda kining naglambigit ning rebound technique. Okay? Ang pagkumpisal, una, name your sins. Ikaduha, forget your sins. Ikatulo, isolate your sins. O ikaupat, keep moving. Ayaw kunong diha. Now, unya, gimanduan sadta nga pagamiton kita sa faith rest drill. O nga ibaw na po kaon sa mga agenda po din ng faith rest drill. Ang sabot pasabot sa faith rest drill, pagtuo nga nagdala og pahulay. Faith rest. Na, faith unya slash rest. Faith rest. So pagtuo nga naipahulay. E kung naa kay pagtuo, sigurado nga na-relax ka. Basta? Now, so, gamita ang faith rest drill o ang tulo ka mga agenda nining faith rest drill, claim a promise. May una. Ikaduha, think of what God can do to your problem. Unya ang ikatulo, relax because God is in control. Mao na ang faith rest drill. O ang gamita kining maong paagi sa Dios ni. Okay, paagi ni sa Dios, faith rest drill, and the pertinent doctrinal rationales. Okay? Doctrinal rationales like grace orientation, unsa pa, humility, mao na na-appeal naman ang grace orientation, etc. In other words, we have to reverse concentrate atong labason sa atong una-una. Recall. Once we start applying the pertinent doctrinal rationale, we will come to realize, makaamgo kita, nga practically wa gyud tay katungod sa kanang hukom, pagdaot sa uban nga mga magtotoo. Wa gyud tay katungod. We have no right. Then we now continue executing the protocol plan. Magpadayon kita sa pagtuman sa protocol nga plano sa Dios sud sa atong operational divine dynasphere. Ang laingan sa operational divine dynasphere, protocol plan of God, the Christian way of life, God's power system, unsa pa. Mao kini ang mga synonym o mga definitions o ngalan nining operational divine dynasphere. Oh, by the way, kung malikon nga kining maong butang atong isgutan, operational divine dynasphere, mao kini ang right residence, mao ra gyud na ang dapit nga papuy-on ta sa Dios. Okay? Ang Dios ba, kabubuton siya nga magapuyo kita diha
sa maong operational divine sphere. Kay mao kana ang atong dapit nga puloy-anan aron kita maka kanang tuman sa protocol nga plano sa Dios. Kay kung tuwa kas gawas, if you're outside of it, then dili ka katuman sa protocol nga plano sa Dios. Dili. You will never rightly function in your Christian life. Kasabot ka. So this is very critical. Kung imong tan-awon gyud kini. Mo nang uban, wa pa gyud sila makaamgo unsa di ay ka mahinungdanon kining bahina nga nagtuon ta niining doktrina sa sala, doktrina sa unsa kining pag-judge nimo, paghukom nimo sa uban nimong isig ka magtotoo. This is sin, di ba? Kay pagsupak man kana sa character of God. Nagsupak ni supil ka man sa kinaiya sa Dios. Disobedience man eh. So mao kining mahigawas kita sa plano sa Dios. Okay? So again, the protocol plan of God usa sa ngan kini sa operational divine sphere, or the Christian way of life, or God's power system nga diin ana diha ang kanang perfect environment. Di ba ito naman yung say-say diha nimo gipa tinawan kawan bahin ini nga kining operational divine sphere puloy-anan natong mga magtotoo, and it is a mental attitude life. I mean, the Christian way of life is a mental attitude life. Nasa itong una-una. Mo na samtang nagtuon tanining pulong sa Dios, adlaw-adlaw naman na itong tuon, nagatuon ta bahin sa atong hustong dapit nga puloy-anan samtang niya patan ni ikaduhang bahin sa plano sa Dios. This is phase 2 of God's plan. Kaya ang phase 1 sa salvation. Phase 2 is believer in time. Niya kita nining panahon. O kung kuhaon ta sa Dios gikan ning kalibutan ha, anto ta believer in eternity na ta. Phase 3. See? Ang buot pasabot katubang nangamatay una na tong mga magtotoo ha. I'm referring to believers. Ang mga magtotoo nga nangamatay una na to, they are promoted na to phase 3. Promotion tong ilang pagbiya. Like for instance, ang akong kapika sa kinabuhi, to na magikuha naman sa Dios, she was promoted. See? Yan tong panahon nga mitaliwan siya. Then, that was her promotion. You see? Unsa man itong giingon diha sa Pilipos 1:21. Philippians 1:21. For to me, to live is Christ. To die is gain. Ganan siya. Kung mutaliwan tagikan ni kalibutan na, ganan siya na nato. It's our profit. Kay that is promotion. You see? Mawita nang, kung ikaw tinuod nga magtotoo, you're a doctrinal believer, kung na kahinigugma nga mo, biya na nimo, dili na pag-ingon nga, sige kag, unsa, bangutan yung kag dugay diha nga, mura ka na lang og huwag paglaom, sa mas mga di magtotoo, sige na sila hilak, sige bangutan. You see? Tuan naman, ang magtutuong hinigugma na to, migikan, tuan na sa iyang puluyanan hangtod uban sa Dios. You see? Ngawa na'y kamantayon dito. Revelation 21:4. God will wipe away all tears. There will be no more suffering, no more sorrow, no more tears, no more crying, no more death, because the old things are passed away. So mo kanang bot pasabot na to nga. Samtang niya pagkita ni ining phase 2 sa plano sa Dios, sa protocol nga plano sa Dios. Ang Dios nagamando kanato pagpuyo
diha sa sulod sa dapit nga imong puloy-anan. Okay? While nagaginhawa ka pa dinhi ning kalibutan na nagasuroy-suroy ka pa, nagaginhawa ka pa, ayaw kalimot sa pagpuyo diha sa operational divine dynasphere, a mental attitude. Nasa imong una-una na. Okay? Nanadya siya imong kaisipan. Okay? It's a mental attitude lagi. Di man makita na. Mental attitude man. Mauna atong puloy-anan. Nambot pasabot, kunwa kay mga sala, sa gamayng sala, kunwa kay sala, naa ka magpuyo diha. Apan kung kanang maglunang ka na sa sala, walang nimo baliha, wala nimo na panumbaling ala, sige lang kag kanang patuyang na lang diha pagpakasala, then naturally, of course, definitely, huwag ka sa suod niya ng atong gisgutan nga operational divine dynasphere. Tuwag ka sa pikas nga iyahan ni Satanas. Unsa man tong iyahang Satanas nga dapit nga may gahom niya. Gitawag ka na og cosmic systems. Okay? Cosmic systems nga duha na. Kini gyud si Satanas di gyud palupig. Duha ang iyaha, ang sa iya sa Dios usara. Operational divine dynasphere, usara iya sa Dios. Apan iya sa Satanas, duha. Cosmic dynasphere 1, which is arrogance complex, o magsudsod ka diha, magtabok-tabok ka niya ng CD1 o CD2. CD1, arrogance complex. CD2, unsa? Hatred complex. So, kining duha ka mga kanang dapit nga may gahom ni Satanas, magbanos-banos ni sila. Okay? Gitawag ni cosmic systems ni Satanas. So, kung naglunag ka kasala, tuwa ka dito. O, wa kay paglaom nga mo unsa, mo function ka sa pagkakristohano nimo. Wala. Kaya nga naman, gidumala man ka sa kanang kaaway sa Dios nga si Satanas. Mao na ang punto nga akong gidadihan nimo. Ato ning gikanunay subli-subli sa paghisgot kay mahinungdanon pag-ayo kini sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Because the Christian life is not a joke. Ayaw na kalimti. Dili ang tao ni duwa-duwa. God is dead serious to His word. But remember, God is perfect. God has a sense of humor. Timan nila. He respects our volition. And He has sense of humor. Muna, huwat lang siya nimo nga musunod ka sa iyang iyang mando, iyang sugo, iyang pulong, iyang kabubuton. Unsa man nimong pagkaibaw siyang kabubuton kung di ka magtuon siyang pulong? Unsaon man nimo? Sige lang ka dihang tuman kuno tulumanon diha sa imong relihiyon. Allah, sige, adlaw-adlaw nimong buhat niya na nga wa gani kakaibaw unsa nang imong gisunod. Kaya nga no na prinsipyo diha. Unsa prinsipyo? Ritual without reality is meaningless. But ritual with reality is meaningful. Prinsipyo na sa Biblia, pulong sa Dios, huna-huna sa Dios. Akong balikon. Ritual without reality is meaningless. Nga sige kag tuman sa buluhaton imong kanang tulumanon sa imong pundok, sa imong tinuhuan nimo. Okay? Nga kasunod ka na, wa ka kaibaw kung sa buti pasabot niya na. Meaningless. Kasabot ka? Why kahulugan? Kanang imong gisunod-sunod. Wa may reality. So ay kahulugan.
apan ang ritual nga naay pagkatinuod, reality, mahimo nang makahuluganon. You see? Mao nang ang atong buot ipasabot nga aron masabtan nimo ang unsa gyoy paagi sa Dios, protokol sa Dios, plano sa Dios, huna-huna sa Dios, kabubuton sa Dios, katuyuan sa Dios. Unsa man yung paghibaw lagi di ka magtuon sa iyang pulong, anha man nato katuni ang iyang kabubuton, kanang mando, iyang mga sugo, iyang mga protocol. In short, tun-an nato kinsa ug unsa ang Dios, unsay iyang kalaki. Kasabot ka? Nung matay alamag sa iyang kalaki, iyang mga paagi, kung watay gana, di ta magagahin og panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Mao nay di gyud na ang muragon di na nimo ikabuwag. Murag di ka na mabuhi kun wa ka na. Yes. Basa mangukon yan ang naay ilang gipang pasa diha sa mga unsa na sa social media ang nag-ingon nga okay, sakto man to nila nga mas mayo pag magtuon kas Biblia nga imong dad-on na bisag asa imong tun-an o naa may magtutudlong gatudlo pod hala paminaw lingko diha paminaw with open mind, dili sirado imong pangisip. Imo na nang himuon nga mo'y pasiuna priority. Inay, instead, kaning gikabuangan karon sa mga gikahungugan karon sa katilingban, sa tibuok kalibutan na gani, kini mga cellphone, mga iPad, doon sa padihang, may tungod sa social media, nga na may daghan karon nato nga murag di mabuhi kung dili makakupot sa ilang cellphone. Diba? Makatawa bitaw ko. Na uban diha nga mao na gyud. Narag yung na. Salig magtuon sa Biblia, magtuon sa pulong sa Japan. Well, again, it is a matter of choice. Kapilian nimo na. Mahimog di, mahimog musunod ka. You are free. You see? God has given us complete freedom. Ninundom ka. Hingpit gyud ang iyang paghatag sa kagawasan nato. But with that freedom, bantay lagi kay with that freedom goes responsibility. Ang buti masabot, besag unsang desisyon nga itong himuon sa kinabuhi, gagmay ba na o dagkong desisyon, kita ra gyud. We are the only one responsible, accountable, answerable. Kita ra. Okay? Ayaw na basula tong uban. Mao'y naga-influence nimo. Ingon kita kag atungod manguniya kong amigo mo ni mo'y nakadani na ko, naka-influence na ko. No? Influence ra iya. Apan kinsa mahimong desisyon, ikaw man. Gusto? Di man siya mahimong desisyon, ikaw man. Ano ikaw manubag sa himuon nimong desisyon. Mao na prinsipyo diha oy. Prinsipyo na pulong sa Dios. Mao na nga itong gitun-an kini. Aron mahibaw ta, magkakatun ta. Kaya sa panahon nga magkakaton tas pulong sa Dios ang iyang katuyuan, iyang plano, iyang unsa kabubuton na inig kahibaw na to pagkataon na to na maanam-anam tag unsa kabuka. You see? Kay kaniadto wat patamagtuon mura ka o kanang gigapos pangawa magkay alamag murag naglutaw lang ka sa hangin wa kay alamag mo na nga ang imong kinabuhi disorganized, confused, unsa pa miserable. Ikaw produkto ra gyud imong desisyon, kasabot ka.
Mao na prinsipyo po na sa pulong sa Dios. Mao na nga kining atong gibuhat dinhi dili ni duwa lagi. This is a serious thing. Kay bahin kini sa atong pagkinabuhi karon ug sa ato ng pagkinabuhi didto man sa Dios. You see, that is how or what life is all about. Mao bitaw ning kanunay gini natong unsa bat pagpasabot, pagpatinaw sa atong isig ka magtotoo, fellow believers. Nga kita gimanduan sa Dios nga magkapariho ang atong mga panghuna-huna. Nga unsay pasabot sa English, giingon nga like-minded. Sabot ka. Like-minded ta kung kita sige tagtuon sa iyang pulong. Kay ang pulong sa Dios buhi o nagalihok nga gamhanan. Hebreanon 4:12. Ayaw na kalimti. Buhi. Dili patay. Buhi. Living word o ang written word dili na sila mabuwag. They are one and the same. Mao na nga ang si Ginoong Jesucristo niya kung nahigugma ka kanako, sunda ang akong mando. Hayan man iyang mando diha sa iyang pulong sa Biblia. Okay? Kanang Biblia mao man ay ang contents ng Biblia mao ang huna-huna sa Dios. Isaiah 55:8-9 o 1 Corinto 2:16 huna-huna ni Kristo. Kini nga atong gitunan huna-huna ni Kristo ni sabtag yun na nimo budawat mo po kaniya na o di imo naman na. You see, basta kikining atong gibuhat din ni kaayuhan natong mga anak sa Dios nga ako kang giingog anak sa Dios kay human ka naman mo dawat ni Ginoong Jesucristo nga imong manuluwas. You are a child of God whether you like it or not. Sa initabo nimo sa imong pagdawat ni Ginoong Jesucristo daghan nga mga benepisyo o sani ining benepisyo nga imungan giunsa gisuwat na. It's already written in the Lamb's Book of Life. Kana nagpaila. That is an indication nga ikaw kalifikado ng magkinabuhi dito sa eternidad uban sa Dios. That is your passport nga makakinabuhi ka na uban sa Dios dito sa langit hangtod sa kahangturan wa na kamatayon wa na. You see? Usara ng benepisyo sa imong pagdawat sa kaluwasan. Usa niya na nga nahimo kang anak sa Dios, a child of God. Na mga bersikulo diha, walang ko maghisgot nila kay it will take time o mukhaon manig taas-taas pong panahon. Kini mga mga kinigong atong buhat pagtuon sa pulong sa Dios mo ni ong giingon nato nga riiko. Kasabot kag unsay riiko. Ato na lang unang gipa kuan sa bayaiko sa Binisaya. Mo palanog na lang. Mao ba ng Bisaya? Ato ning kining atong gitun-an kanang linuto ng daan ino na lang nato. Mga linuto na ning daan sa mga scholar sa Biblia, mga doctrinal. Okay? Di gyud kalimtan ang pulo nga doctrinal nga kaning ilang pagtuon ginganlan kana og isagogical, categorical, o exegetical. Ano sa pasabot? Unang isagogical. Pagtuon sa Biblia, base sa kasaysayan sa pagkasuwat sa kapitulo, bersikulo, mauna isagogical from isagogics. Ang kasaysayan, bahig kasaysayan. Ang sunod, categorical. Ano man ay categorical? By categories ba? Na ay mga bahin-bahin ba? Karon na itong gitunan, ang atong kategori nga gitunan mo kanang doktrina sa sala.
Okay? Onya na mga doktrina sa kanang kaluwasan. All of this. Mo ni categories, mo ni categorical study of the Bible. Ug ang ikatulo, mo na ang exegetical. Gikan sa exegesis. O sa ibot pasabot sa exegesis. Exegetical. Pagtuon sa Biblia base sa original nga pulong nga gigamit sa pagsuwat nila. Now, ang Biblia nabahin magduha. Ang karaang ang daang pagisaad ug ang bag-ong pagisaad. But pasabot sa in English, Old Testament, gikan nila ni Moises, unsa pa sa Ak, David, tanan dito sa Old Testament. Unya, ang mga libro dihang nasud sa Old Testament, mao ang libro sa Genesis, hangtod sa libro ni Malakay, Malakyas, Malakay. O mao kanang Old Testament. Ang New Testament, by the way, ang Old Testament, daang pagigsaad, ang original nga pulong gigamit sa pagsuwat, mao ang Hebrewanon. Hebrew. Okay? Hebrews. O kanang Aramaic. Actually, katong gigamit ng mga pulong ni Ginoong Kristo niya itong pagsakit niya dito sa cross, ang iyang gigamit like tetelestai o kung sa pa diyang mga pulong dito, Aramaic. Okay? Kaya mo man to ang mga sinultihan itong panahon na either Hebrewanon or Aramaic. Old Testament. Okay? Ako malikon nga, gikan sa libro ni Genesis hangtod sa libro ni Malakyas. Mao na kanaang that compose the Old Testament. Ang New Testament, ang bag-ong pagisaad, gikan sa libro ni Matthew. Okay? Mateo. Okay? Libro ni Mateo, from Matthew, ngadto na sa Revelation or pinadayag. Okay? O ang original nga pulong gigamit sa pagsuwat sa New Testament, mao na ang Griego. Greek. Okay? Kasabot ka. So, mao ka na ang pagpasabot nimo nga ang pulong sa Dios karon tibuok na ug ang sentro ra gyud sa Biblia from Genesis to Revelation, mao si Ginoong Hesukristo. Siya ang sentro. Mao na nga mahinungdanon pag-ayong pagtuon sa pulong sa Dios kay kini lamang mao ang atong gabayan sa atong pagkinabuhi dinis yuta ug hangtod na didto sa eternidad. You see? Mao na ang kabubuton sa Dios, iyang plano, iyang gilatid diha tanan sa Biblia, mao na anha na to mailhig kinsa ug unsang Dios. Kasabot ka? Mao nang tun-an nato ang iyang pulong kay ang Biblia composed of His thoughts, His intents, His plan, His will, His purpose. Na diha nimo makatuni ang iyang protokol, ang iyang paagi, ang iyang kalaki. Noon sa man nimo pagkaila nini di ka magtuon. Mao na ang punto nga atong gidala diha nimo nga unta makaamgo ka unsa ka manungdanon kini di nga atong gibuhat. Kay kini nga atong gibuhat dinhi adlaw-adlaw noon Bible study through the YouTube under this ministry. Grasya ni o unsa wa na ni pagkaundang, grasya kining gisangkap sa Dios kanang gibutang na gud sa lamisa mingon ang Dios nga na okay naran nimo imong kanon ba na, you see? Kaya ang pulong niya mo may kalanon sa tong kalag, mas may nungdanon tong kalag kaysa tong lawas oy. Of course na may tuyo sa lawas nga kini banhawon ang pasabot, mas may nungdanon ang kalag kay kana hangtod na sa kahangturan, di na mamatay ang kalag. Kasabot ka,
Mao na kini nga atong kalag, ang kalanon sa atong kalag mao ra ang mana. Mao man kalanon sa mga Hudiyo do sa Old Testament. Unya mao ni ang kalanon. Unsa may gisulti di sa Mateo 4:4. Ang tao di mabuhi pinagis tinapay lamang kundi pinagis pulong sa Dios nga magagula sa baba sa Dios. No na kini atong gitun-an, kini atong gisigutan, mao ni ang kalanon sa atong kalag. Pakanon atong kalag aron motubo kini. Patubuon ra ba gyud ni? Mao na may mando sa Dios sa ikaduhang bahin sa iyang plano. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Patubuon. How? Unsaon? Kini atong gibuhat. Sa atong pagtuon ini with humility, sa atong pagpaubos sa otoridad sa Dios kay ang iyang pulong mao man ang supreme authority. Kay ang Espiritu Santo man ang magtutudlo sa kamatuoran. Dili ning nagyaw-yaw karon, dili. Instrumento ra siya, kasangkapan ra siya. He is only a mouthpiece nga gigamit sa pag-unsa, disseminate, sa pagsabwag, pagpaambit sa pulong sa Dios ngantos nagadungog. O kadtong nagadungog, naa siya kagawasan, mudawat man siya na o dili. Kasabot ka? Kaya naman lang siya kagawasan, gihatagan man siya sa Diyos sa complete freedom. But again, with that freedom goes responsibility. Di na sila magkabuwag. Magkuyog na sila. They are never divorced from each other. Responsibility goes with that freedom. Manang ikaw na ikagawasan. Samtang naminaw kakaroon nining atong pagtuon sa pulong sa Diyos. Naranan mo. Ang imong kabubuton magsiging lihok. Dawat makakunini o di. You see? Apan ang Diyos na hibaw na. Sa kaniyang tungtan na. Wa pa ang tanan na hibaw na siya mudawat ka ba o di. Kasabot ka. Tiyaw mo na. Saan ka mo pag-iskapo sa Diyos? Omnisciente good siya. He is omniscient. He knows everything. Sa kinagamyan yung imong naasi mong nauna, naibawan na sa Diyos. Wa pa ganin himuan ng tanan. Naibaw siya. Unsa ka grabe ang iyang pagka omnisciente. See? Di kay omnisciente lang, omnipotente, labing makagagahom. Gawas pa niya, omnipresente pa yun. Na siya tanang dapit. Way suok ng kalimutan nga diha ang Dios. Kita ka niya na. Unsa ka grabe gid ay. Nahibaw ang Dios sa kanang probability. Nahibaw siya. Nahibaw na siya sa mga butang nga wa nimo mabuhat. Naibawan niya. Atong mga huna-huna nga wa nimo huna-hunaan, naibawan po niya. Unsay mo huna-hunaon ugma, naibawan niya. Hangtod nga muwa ka ni kalibutan na samtang galihok ni mo huna-huna, naibawan po na niya. Ug sa tanan niya kaibaw, naibaw po siya unsay angay unta nimo. See, kasabot ka? Naibawan tanan. Di ka kay skapo sa Dios oy. Napananlintan karon galingkod ka diha. Okay? Paminaw. Naglingkod ka diha. Okay. Mo na imong posisyon samtang nagpaminaw ka nini atong mensahe. Na imong posisyon diha. In a moment, kung panalitan sa usa ka gutling lang muliho ka, naibawaan po na sa Dios. Ang pag-usab sa imong posisyon sa imong liningkuran diha, naibawaan. Naibawaan tanan. Naibawaan niya unsay mahitabo nimo gikan ning atong pagtuon ni. Naibaw siya. Pagkagagmay meeting yung butang sa atong kinabuhi naibawaan sa Dios. Kita nimo unsa ka grabe na. Unya imo lang ning wa lang nimo panumbalinga.
unsa ka mayong danon ka bililhon dinhi atong gibuhat dinhi pagtuon sa pulong sa Dios. This is the most important time during the day sa tibuok adlaw. The most important time is to be studying God's Word. Na magtuon sa iyang pulong, siyang huna-una, siyang katuyuan, sa iyang plano, sa iyang kabubuton. Nga kung mahibaw-an na nato kini makatunan kini, pinaagi sa atong paggamit sa atong kabubuton, nga mudawat kita niya na, mutuo kita niya na, then, galingon na si Espiritu Santo. Iyan na himuong tinuod, klaro, tataw kayo. Okay? Now, by the way, unsa may tuyo, mangutan na rago ko nimo. Unsa magyoy nag-unang tuyo nga kita magtuon sa pulong sa Dios. Tubagalan na. Unsa magyod? Unsa may nag-una? The main reason why we have to study God's Word. Baka kunsa? Paminaw. Why lain atong tuyo ang nag-unang tuyo nga kita magtuon sa pulong sa Dios mao kini. Aron batay aron nga si Ginoong Hesukristo mahimong tataw, klaro, buhi, tinuod sa atong kinabuhi. Kasabot ka? Aron si Ginoong Hesukristo mahimong tinuod, real, as the person sitting beside you karon nga nagpaminaw kanini. As kanang buhi, as kanang real sa imong ginhawa nagagawas diha kanimo. Ug siya, He is as close as your breath. Sabtag na. Ingon siya kasuod sa imong gininhawa. God is real. Maura na tuyo na to nga sigit na dinig. Tuon sa pulong sa Dios. Adlaw-adlaw. Hangtod. Kuhaon na kita sa Dios. Ano yung pagkahumani, oy? Daily Bible study. Mientras may gininhawa pata, ako nga nagdani ini, iya maning tanan, kabubuton. Kaya kinatong kinabuhi, di ba kanunay na to ning hisgot nga, mubo na yun ang kinabuhi. How short life is. Nabitaw na sa itong sigig basa di sa di pa ta magtuon nga. Our life is just a vapor. It's a mist. Murag yamog lang. Niya ta karon, niya pata, ugma, wala ta. We are here today, gone tomorrow. Dili ta permanente ni ining kalibutan na. Lumalabay lang kita. We are just traveling. Ugma, bitaw na kanunay na itong ihimplo nga, kinatong kinabuhi, mura na ni gibitay o gamayng lanot. Iba ba kung sa lanot? Thread. Gamay nga thread. Mura ta gibitay ba niya? May mong putlo na anytime. Sa Dios. Kaya iyahaman ni. Gikan man ta niya. O may mong putlo na niya. Anytime. Di na ta makahingong time sa Dios kay mag-Bible study sa ko. Hindi na madawahin na. It's too late. Ngayon ang Diyos, giyatagan kastanan nga kay gayunan. O man lang nimo, panumalinga. Ibaliwa man lang nimo. Nawala ko mahimo. My timetable for you is up. Finished. So, mawani nga karon, samtang nagaginhawa pa ta, naapatay kinabuhi, hinatag sa Dios, pahimusla na to, kining grasya. Grasya man yung atong ibuhat. Kung sa tibot pa sa grasya, buhat lihok sa Dios. Wa tay katakos niya na. We don't deserve it. Wa gyud tay
kanang we are not worthy. You see? Apang gipabuhi patakay na apa siya ay plano. Kung ikaw dili pa magtotoo, gipabuhi ka pa niya, aron nga ikaw makadungog sa mayong balita sa kaluwasan o ikaw mugamit sa imong kahubutog pagtuo kang Ginoong Kristo imong manluwas, aron maluwas ka. Mo na ikaw buton sa Dios. O ikaw po nga magtotoo na, buhi ka pa karon, o pagkakuha sa Dios, pagkaluwas nimo, o pagkakuha kay napay tuyo siya nimo. Ano siya magputuyo sa Dios? Nimo nga magtotoo. Anak ka naman sa Dios. Magtotoo ka naman. Nga nung gipabuhi pa mo ka. Ang tuyo sa Dios nga gipabuhi ka paron nga ikaw magatuon sa iyang pulong. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Aron sa imong pagtubo, magkakaton ka sa kabubuton sa Dios, manam-anam klaro nimo ang kahulugas kinabuhi. Life for you becomes meaningful, purposeful, and with definition. Nindot, haruhay, ligdong, kanang hayahay, okay? Bisa taliwa sa mga mga suliras kinabuhi, hayahay gyapon imong paminaw. Kay na kay pagkakontento. Contentment is the key in life. You see? Unsa to gisulting Pablo? Si Pablo I learned to be content. Diha sa Filipos 4:11. I learned to be content whatever the circumstances. Bisag unsa. Kanang kapobrehon ba o kaharuhay ba, kadato ba, okay lang. Kay diha mas si Pablo diha may right priority in life. Nga mo to Yahweh. Ano sa may priority in Pablo? Well, ang pulong sa Dios mao ni atong ibuhat. You see? Mao ni nga kita gimanduan nga magpadayon kita sa pagtuon siyang pulong aron sa ingon niya. Ang atong sagad nga ginabuhat nga mga sala mapusgay kining neutralize, ma-suppress as much as possible. Og niya nang bahina kita mahimo na niyang mga mananaog, overcomer, matud pa. Ang Greek word niya na is nikao. Makabuntog na ta. Magmadinaugo na kita. Batok sa sala. Nga mo kini ang atong gihisgutan, gidugukan sa paghisgot nga ang doktrina sa sala. Unsa gyud ka grabe ni sala. Mao na ang Dios buot nga kita kanang limpyo wa tay pagka ulipon sa sala. Okay? Kay didto sa langit wa nay luna ang sala. Okay? Kay tuwa mga limpyo na tayo. Wa na tay mga bisag gamayng luna sa sala. Kay dili gyud maka kanang abot ang sala didto. Hindi makaako. Ay di magyud. Imposible man. Mo nga kini sala din pinahanglan posgayon na natong daan. Di? Unsa kana mo kana ang buot sa Dios, kabubuton sa Dios. Ato ning ipadayon ugma sa atong pagtuon ini. Mag-apot Ama namong Dios, salamat sa imong grasya nga imong gipadayon sa paghatag kanamo ang imong pagtudlo kanamo sa imong kamatuoran. Hinaot nga kini masilsil sa among limpatakan, among magamit sa mga daw panginabuhi. Aron sa ngon niya na kami mahimong madinaugon diya sa mga tubangan. Bani kami sa among pagbugbuwag, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik dinhi. Ugma sa samang higayon o Diyos, aron kami makapadayon sa among spiritual momentum, aron kami makahimaya kanimo, magkakaton na, magkatungtong na niya ng katakos sa pagkinabuhi.
Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.